Pag-ampo alang sa mga katigulangan. Amahan, tuburan sa tanang kinabuhi ning kalibutan, dalangpanan sa tanang higayon, dalaygon ug mahimayaon. Daghang salamat sa tanang grasyang among nadawat. Ilabi na ning kinabuhi nga among nabatunan. Ginoo, gihangyo ko nga dunggod mo kining pag-ampo, nga gidalit ko alang sa mga katigulangan. Hinaot niya sila mahatagan og igong bili ug pag-atiman. Ilabi na kadtong adunay mga kalisdanang pisikal, mental, ug sa matang pinansyal. Nasayod kami sa kalisod nga ilang giagian ni mga nilabay nga katuigan. Hinaot buligan mo sila sa imong grasya sa kusog, sa maayong panglawas, sa maayong pagtagad ug pag-atiman gikan sa mga pamilya, sa mga tawo nga gihatagan sa grasya sa pagdumala sa ilang mga gikinahanglan. Nga unta, tagan mo sila grasya nga mabatunan ang ilang mga gikinahanglan. Palihog amahan panalipdi sila sa mga dautan, sa mga daotang intensyon, sa mga taong wala sila hatagig dili. Unta dili sila pasakitan, pisikal man o emosyonal. Ilayo sila sa tanang disgrasya, Ginoo. Hinaot nga padalhan mo sila og mga arkanghel nga moagak kanila sa ilang pagbarog ug sa ilang paglakaw ug paglihok-lihok. Bendisyon ni ang ilang mga balay ug ang matag pamilya o kung diin man sila nahimutang. Sa tanang mga tawo nga nagatiman kanila, bendisyon ni usab. Nga unta mapuno sila sa gugma, sa kalinaw, ug sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Lig-una ang matag pamilya ug ang matag ahensya, Ginoo, gihikapang matag usa. Nga unta buhi sa ilang kasing-kasing ang pagtagad nga maayo ug ang pagbuhat sa matarong alang sa mga katigulangan. Atagi sila, Ginoo, ug kasing-kasing nga kanunayong maghatag og pagtahod ug pagmahal sa mga katigulangan. Sa tanang higayon nga nahimutang, Ginoo, sa ilahan kamot aron ang Pinoy. Daghang salamat.